Manin nato, Ci. Ah? May pasayan. Sundan na ni ron. Mingaw. Ay. Tulura ka bukuhan ako. Ci. Ngawati oy. Duha ra ka akong kuha. Ci. Basta man mo ang panudso dito. Nah. Ni unos man. Kalau nun nawang pasayan. Minus kayo, nagbugukot pasayan, lagi nabot og laod. Kaluto na ka? Ito ba ako gikan ng inaspod, no? Tulura ka bukong kuha. Ay man. Pero no. Ani mingaw kayon saon na to ni pagbayad dun og balay. Bantay-bantay ron, Ci. Si Madam kay tigtingil niya karon ba? Karon yang singil di ay. Oh. Ako to tanawon dia basig mo kalitog tunga. Lain tibang isuga to. Ayo! Ayo! Dali Ci, kina si Madam mo. Ada. Dali ah. Oy, Dam. Maayo kay ni gawas ka. Ganina ra ko sige gayo. Dam matay, Dam wa kabayad karon kay minus kay mong kuha karon ba? Kuha gani na nagat ko. Mga asawa nang hinas pa gani oh. Oh, ay kay ang dagat dam. Tulura jud taon ka ba ka mo mga kuha dam. Oh, sunod na lang bulan dam biya murang idoblihan dam. Wa ko'y pakialaman ang inyong walay kuha. Dapat karon manlayas na mo. Daghan kayo nang itagbalay karon, mao karon pa lang daan. Panglayas na mo. Dam, maluyon taon ka sa mong sitwasyon dam. Wain taon mi palit pang bugas ron dam. Dili ko musugot, di na mahimo. Karon dayon hawa na mo dire. So man ron, Ci. Oh, nisulod na si Madam oh. Dara inyong gamit, panglayas na mo dire. Manin nato, Ci. Ah? Uy. Ba, asa man mo? Palayas na sa kuanak. Si Madam Tagiya sa renta. Sumpah, huwag kayo nadakang yun, ipa. Ayos, Mananapo na.